Kabaw. Shout out everyone. Okay. Okay. Shout out, shout out. Cellphone ni tatay do asa do. Kuha niya. Cellphone tatay mo. Kuha niya.
Mag 3 years na yung lalaki ko kaya. Ito daw.
Rapper of one. Yan na eh. So, wala lagi mo na muha.
Tristan! Dito ko sa silong ha. Pila? 20. Mula na. Ije! Tuwa si Blik-Blik sa tennis court do. Blik-Blik, wala man jogging Blik-Blik. Shout out everyone, shout out sa... Hoy, wala si Blik-Blik nag-jogging. Tu sa tennis court, nag-party. Pangkilaw, atong Butlikan ni Karon. Butlikan at Blik-Blik to sa kuan, tennis court. Dito, nag-party. Kaya ang cellphone dito sa hindi. Dili, Blik-Blik lang. Dili. Wala, adto ka? Lag ka? Lag ka? Ito. Dapli na.
Mulaag ko na siya. Wala ko. Mulaag no siya. Mula sa risko ako hindi. Gana, blik-blik. Nasa kuan, tennis court. Blik-blik. Wala jogging, wala mga kuret. Gahapon. Kapatos ba nung siya? Duha ka usin. Yang mamot ka, ang iyang sapatos, nawala ang liston. Isa, kaya ko yung nilabahan doon. Sabi na siya, ako hindi po doon. Ang isa ka liston. Tanong ko gapon. Ingin sa mga nagdagan-dagan, dagmato yung abama. Ako pa yun ay. Ako dito sa bang house ko eh. Tulo sila. Tulo. Yalani, si Tulilik. Tawag din yung siya. Isa, jogging-jogging. Si Lekle, kung si Kuan, si Stasyo. Nadugoy. Nadugangan sila, naturo na sila. Isa magkailang gusto dali padako. Dugay ba siya nakabalik na kubaan. Ay, nalisod po dali nung nga. Ang Nagjogging-jogging. 12, gamay. Na, sila na. 12. Nakamulo sila istorya. Mga kurik, ano? Saan? Kung gusto mo, mga kurik, ang gamato, yung ako magbukan na kung ilong makikita sa posting ko. Buntag, mag-walking, ginutukong, mga kurik, yung mga batasan. Dulo ng tani GB, pag doon niya to, nang gidagan na, liko na yun. Para sa bataan eh. Mga kurik, Dugay siya. Loading, ikaroon na? Loading? Uy, sama connected ka mga. Hindi na lang po. Ay, connected lang. Connected. Balik ko na. Ay, dahil ako nagulog. Anak pa lang salon. Wala ko wifi. Pwede pa, Jess? Wala daw. Wala nga. Budget. Magkaroon pang abot. Oo. Pero di panita? Kasi maglakay daw motor na yung ibo.
Po. May buntag. Buntag. Taman. Magpasira po ako ay. Isa pa. Zero. Ano yung zero sa tayo? Ito lang tayo, kaya nag-xerox pa tayo. Ito lang, nag-xerox pa. Ano yung short lang eh?
Oh. Mangita pa tayo. Mangita pa Nanay, Pila na imong tutusay sa gift eh? Otso. Ha? Otso. Duha ka buhok. Eh, wait na natin. Yes. Eh, kuwan na yun. Eh, wins. Sige, Nay.
Say mo. Ha? 4-5. Ay, laki na yung lang. Dami. Ang dasa ko. Nasa diha. Dito. Ems, cash out ko. 100 naman. Send ya. Asa man na-active ani day Ems? Yung ibabaw nga number o boss? Sa asa? Nasa. Na okay naman ang isa nun. Yan, mineral te. Na, nahutdan yung mineral. Kahapon na pinalita. Danay, ko-op. Magdaghan.
Ayaw niya, tagulikan mo no. Sabihan mo na siya paglaro kayo. Huy, long time no see. Gahapon. Ato karon. Ay, dalahanin akong ultrasound palihog ah. Kung ultrasound ba? Kay iya mo itong padala gahapon ah. Ay, kapoy yung balik. Uy. Kung good na kung nadala, kalimot ko. Ay, magula.
Unsay color? Oh, unsay color? Green. Sunset? Oh. Ang ka mga magtambay di ay dito ra? Sura sa guys. Yan yan ka lang. Wani ka ron, okay ka kayo kanina. Di. Agoy, buling ka buwan sa yan. Awa di. Ano ko din ito? Ana, sino? Aw, kurang tanaw ra ba? Awa dahil siya naman, sino naman nakabalan? Ano mo gisen? 534? 534 mo gisen? Oh. Sa tarang sa nako. Hani mo gisen sa 534? Oh. Wala pa man abot. Wala. Sin letra siguro. Wala.
Okay na? $340 mong ipadala? Matata daw yan. Nakuha na yung Skyflix. Wala ka Skyflix.
Bagong tapos